Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babay nga taga Moabug, Tabugon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Angeli. Mangit ako kaabangan, day Angeli? O, day, kanang duol din sa atong trabahoan ba? Kay layo man gud kay itong akong gipuy-an. Uy, dako kay gasto sa pliti. Nakoy kaila, day. Nga duol din sa atong trabahoan. Tuduoy ko, day, pe. Kay ato na lang kung mangabang dito. Ay, nako'y bakante nga kwarto pero ay maulagi. Guba ang pultahan. Mao ba, ate? Sa'y problema, Ate Imagine? Uy, Donggari. Ikaw manggod di ay na, Dong. Ay, di amanggoy mga bang speak kwarto. Ang problema ini kay guba ra ba ang pultahan? Ako na lang ayuhan ate, inigulin ako. Sure ka? O lagi te, mahikog ta kay dagabi ang ngabang. Pero sa mga mo balhin day? Kung mahimo karon unta, dali raman to pagbalhin ang akong mga gamit kay gamay ra man gud to. Daan to daan ang imong mga gamit. Kay inigulin ako ning trabaho ng imong kwarto. Napamang ko'y lakton kariot. Salamat, Bigo, ha. Ate, mudahon lang kong daan. Kumusta man imong trabaho, Miko? Pagdili mahuman ako og trabaho, Mikay. Hala nga naman. Kapiin naman good. Nya, Juan, ugma na ako nagkiwaso na. Sige. Kanina rin kita sige istorya, pero wag ka mo, sulti ako sa imong pangan. Masa ka mangutana? O sila imong name ka? Angeli. Ako na si... Gary. Nakinagaling ka na ako lagi. Nakalimot ka, nga gilitok pa ng imong pangani Ate Mary Jane pag dool ni mo ganina. Oo, no? Onya na lang na ni motiwason pag-ayo ang pultahan. Ugma na lang kay gabi naman gud. Mahikog ta sa mga borders din eh. Mahikog ta manukdok ta. Mausad. Kuan day, kining nabalaka ang kunin mo eh. Nga naman. Wa pa mo ni lakang imong pultahan. Simbak ko ba, basig sudlon ka din eh. Narabay daghang mga laki nga nangabang din eh. Ako lang kang kuyugan din eh. Unya, asa man ka matug? Der ko subos. Una ikaw, analas ka 3. Sige. Hoy, naunsa man ka ni tapat malagi ka nako. Ingon ka adto ka sa ubos matug. Mutapad lang kunin mo din sa kwarto eh. Namang ko'y uk-uk dito, kamang-kamang gud. Di mo ta masud ni, uy. Gamay kining katri. Masud ra lagi ni. Hoy. Gikakus mong kukunin mo. Gakson talang ka aron masud ta din sa katri. Kari sa maning mong gibuhat na ako. Uy. Pasagdi lang ko kusong buhaton ni mo. Kari pa. Uy. Salbayisa ni mo, uy. Pagpagalit ay nagkaila. Di pa kita uyap. Nakuha na ko ni mo.
Sa gilanggod, nalipay mo sa tandwa. Unyo, unsa may status na to ini? Oh, may nahitabo naman na to. Di, uyab na ta. Katawan lang ko ni mo, day. Isa ba dili pagkatawa maguna-una ni mo, uy? Nahilabtan kag lalaki nga dili ni mo uyab. Maulagi tayo, uy. Pero, okay naman. Uyab naman meron. Ha? Magbinyo ta? Magbinyo lang ta. Total, may nahitabo naman na to. Ikaw? Sige. O, pangatubang sa kong mga ginikanan, Gary. Day, taod na magyud sukad ta nga nakasal. Wa pa yung ka mamabdos. O pa mangyadong. Gusto na kita ko nga magkakita sa itong liwat, day. Sige lang, Gutong. Magpaabot lang ta. Basin pa di ay, hatagan tag anak sa Ginoo. Ha? Di ka mo pa uli, Ron? Oo, di na si kong pauli. Kaya nga naman. Kwan, aray lang ko matuog sa kong amigo kay magiinom eh. Binuang naman yung imuha, Gary. Hapit naman di ka mo paulit ni Hisbay. Kung mapaulit ka, di ka mo lakaw na yun ka. Ngano naman ka? Usap siya kung ulion din, hinga wa man tay anak. Paula kay sige tanaw ng naong ni mo eh. Madugay magkailis na natong naong. Magsige tag atubang din eh. Gary! Ay, nagilak-kilak di ha, uy. Aguntahan na. Ang saoy, ni imo naman ang bana. Sakit na mo kayo sa manulti na ako, day. Naingon anak lang tingali na si Gary, day. Kay, wa pa manggod mo yung anak. Maulian na na, uy. Kung makabato na mong anak. Nganong i-cancel man ni Gary ang akong tawag? Hain magit ka kaning tawahan na. Salamat kay ni chat ay. Ayaw naku pangitaa. Kay may gipuli na ko nimo. Kinuo ko. May laing babae nga gipuli si Gary nako. Kumusta naman ka, day? Okay na ko, day. Dili maayo nga magpaapikto ko sa hitabot ni mong Gary. Maayog yun. Mamugos maka ng tao nga, wala gusto ni mo, uy. Pasag dito siya, uy. Kalain. Kaluan sa akong ginawaan. Humanot ako gikaon nga kontra sa akong ginhawaan. Pero nga naman anong kiluod man ko? Hala pasig maptos ko.
magpalit ko pregnancy test, P. Wala positive. Ma'am Tusko. Salamat, Lord, kay Ma'am Tusko. Pagkabato na gid kong anak. Salamat. At imanon ko ning bata nga ni asa ko sa pakan. Bahala na ugwa siya ilhon nga amahan. Kinsa man ang nanuktok? Ay, basig ang ako rong kauban sa trabaho. Kadiyot lang, Day! Angeli, Ikaw? Ano ni amang ka? Unsa may mong gibalikan? Lakaw dito si mong babae? nagbaso na gustong gibuhat, day. Magbalik ta, day. Ha? O gano'n makibalik man ka nako? Nga naman, gibuwagan ka sa imong babae? Ako inibuwag niya, day. Kay Minyo malay to siya. Sa? Nasugamak ko sa kababaeng Minyo. Pasiluan lang ko, Angeli. Magbalik lang gud ta. Sapagkat tinuod lang no, Gary. Wala ko makinahanglan nimo. Kaya kay na kong buhion ang bata nga niya sa kuntihan. Kung sa'y bata, mabdus ka. O taon, mabdus ko. Ug kung mataon ni bata, dili ko ni ipaila nimo. Dili na mahimo. Bahala nagbasuko ka na ko. Magbalik ta, aron magdako ang bata nga may ilhon siyang amahan. Gary! Agay! Gary! Day, Agay! ano ka? Sakit akong tiyan! Agay! Pasig mga anak na ka, day. At dadog ka na ko sa ospital. Kalingaw ba ini naghagwas iyang anak? Lipalagay ko, day. Nakaanak na ta. Og, salamat day kayo nga imo kong napasaylo sa hanga kung nabuhat nimo. Isaad lang kinako, ha? Adi na ka magbinuang. Promise na ako nimo, day. Kamahimo na kong buutan nga bana. Ug amahan sa tong anak. Day, malakaw sa ko, ha? Asa ka? Ni-chat ako mga barkada. Patuon ko sa ilas Danau kay pista. Hala, mag-inom na sad mo? Ayaw paglakaw kay magmotor ba ka, tingalig maunsa ka. Magtulang ko, day, kay may kugsik ko sa akong mga amigo, eh. Ay, kabala ka, di lagi ko maghubog. Buntag naman di ay. Huwag man ay maulit si Gary, gabi eh. Ay, hain mo ni matog. Oh, ang kauban man ni Gary ang nanawag sa messenger. Hello, Dong. Hello? Hello, Day Angeli. Oh, Di ba na bukas balita? saan sa man? Nabanggang motor ni Gary ug patay na siya. Ha? Unsa? Anong imo bigibiyaan? Gary! Kamo mga barkada ni Gary. Anong inyo mo siya gipasagtag mo pauli nga nahibawan mo nakainom? Angeli, di mo siya patuo. Di siya maminaw na mo. Among giingnan nga, ayaw lang pagpauli kay nakainom siya. Musupak mo gud. Mauto nga among nahibawan nga nabanggang iyang motor nga gida. Namatay siya. Magunsa na pala ko inido nga wa naman ka. Gamay pa kay ang atong anak. Gary! Gary! Sunday mornings were your favorite.
I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous. Even though July 17, 2024, namatay si Gary nga akong bana. Ingon og salidat og nako ang kalibutan natong hikayuna. Pero ako'y mahimo. Igo na lang ko sa paghilak ug pagdawat kapatay na gid ang akong bana. Sa pagkakaroon, nag-inusara kong nag-atiman ni Ryan nga akong anak. Og sige sa tong ganahan nga makikigala na ako, mao ni akong FB page. Angelique Kimke Tambago. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.